purihin ang Diyos na buhay. Igalags yung kumusta, mayong paglantaw nini nga tuwang live streaming karon, nini nga tuwang video. Hinaot ko ng Diyos mag panalangin sa matag usa nga kanunay nagatuon sa pulong sa Diyos na matutaw sa balaang kasulatan. Kini maghatag ka na to o kalipay sumala sa Jeremias o sa Roma. Yung higala yung ubos na lagad, Badwarin Bisril, o nga nun ti ako iksoon higalas, pakikauban, sulod sa mga pipila ka mga igayon. Mga minuto, segundos nga ito nung sabihis gutan, kining usaka debate nga nahitabo sa nangaging mga bulan. O kinigsoon ikaduha na kining part sa ato nga reaction video, niya niya takaroon sa panahon sa interpolation time. Sa pangutanag tubag, niya niining umaong sharing ato ni sa ato ang pastor nga si Pastor Dali, Dario Lusinyara. Og sayang kaatbang usab nga si Brad Jerry Laing, usa ka magwali sa Adventist nga General Conference Corporation of Seventh-day Adventist. So sa natural nga pangutanag tubag, higalay soon tungod kay nining puntuha ang afirmatibo nini mauman si Jerry Laing, siya man ang afirmatibo mga kahigalaan. So sa makita niyo sa screen na di igsoon ang ilahang inang gitawag nato igala o tema, no? Nasa tema nga pamatud-an ni Jerry Laing na nga ang Seventh-day Adventist General Conference o sa ilahang tema di igala nga gigama nahihimong General Conference, no? So mo na eh, pamatud-an sa affirmative sign nga si Jerry Laig o kining sharing na hitabo kini at tumbulan sa November 3 sa tuig 2021 sa adlaw nga Miyerkules sa alauna il punto sa hapon. So ang negative sign ini si Pastor Dario Lusinyara ang atuang pastor, no, sa Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated. So, dito magdugay mga kahigalaan ato kini ipadayon igsoon o malamang nini. Diman ang nato, makarang ng Diyos ng pahulay sa atin ng mga ikapito, ng balaan sa atin ng ikapito, ng panalangin sa atin ng ikapito, ng atin ng kay ang tanan nga gitaguan mabutyag, o ang tanan nga gililong madayag. Magpapabot sa talantagan. Programang maghatod kanimo sa kamaturan o kasiguruhan sa imong kaluwasan. Usab ang programang gipaloyohan sa Seventh-day Adventist Church Local Conference. Karon ania ang inyong mga alagad. Okay, balik na mga kaigalaan sa kinini ang ato nga live streaming karon. So sa lahat ng mga magsubaybay o nagsubaybay ining ato nga live streaming muli sa tanan nga wala pa nag-subscribe sa tuang YouTube channel, sa tuang social media ministry, please subscribe na sa tuang channel aron updated mo higala sa kaming nato nga mga videos o mga live reaction video mga kaigalaan. Sa ngalan sa mong National President, Pastor Eduardo Labadan, sa ngalan usab sa mong Administrator sa duha ka rehiyonal, Pastor Jimson Mundido, Pastor Alan Bakunga, sa ngalan usab sa mong District Leader sa Probinsya sa Lanao del Norte, Brad Insan, sa ngalan usab sa mong Church Elder sa Linamon 70 Adventist Church, Engineer Tuntunog Elder Habinas, o sa gihapon igala ka mong mga dunay mga reaksyon, pangutan, naguban pang mga suggestion, butang lang sa ubos nga bahin, ini ato ang video, ini ato ang live streaming, katong ga pagtagad ubang stabang sa Diyos sa malabot nga mga panahon o higayon. Higala pa dayon ba sa paghisgot ni ini, atong i-forward mga higala kagsunan sa itawag na to
cross-examination. Iahigala ang unang, ang ikaduhang part, part ang igso, no? Ikaduhang part sa ato nga live reaction video. O dan, baya lang ninyo kay sayang atong oras. Ako ang dini, tertipong ina. Oras sa cross-examination. Legal entity. Oras sa cross-examination. Ako lang i-remind sa nga atong duha ka mga debaters nga aron di ta magkasapaw kung mahumana ganit pangotana, ipabalo lang. O, mayroon lang nga, o, tubag. Kunya, inig na tubag sad sa mo tubag, ay balo lang sad o maura sa to ang ihang tubag. O, so, ana lang kay para ditso-ditso na ta. So, andam na ba, Pastor D, alang sa imong oras na tayo 10 minutes. Nya mudagan ni niga sugod sa imong pagpangutana. Go ahead. Okay, maraming salamat sa presentasyon ni Partner Jerry. Doon na lang ko yung mga pangutana pipila kabuok alang sa tuwa nga partner ng Kakbang, no? Kini bang pangutana? Okay, kasugod na igala si Pastor Dario Luciniara sa unang cross-examination human sa pagpahayag sa affirmative sign. Sundan kini sa cross-examination. Unya niyata sa punto nga ang negative side ang utana ng ato sa affirmative side sumala sa tema o sa gipamahayag. Ato igala ipadayon ang natura nga pangutana ni Pastor Daryl Luciniara nga ato kang Jerry Lai. Kini bang SDA General Conference nga imong gipamatud-an Partner Jerry nga mo'y mudumala sa iglesia, legal entity ba ni o dili legal entity? Okay. Remember mga kahigalaan nga ang unang puntos pangutana tungod kay ang tema General Conference 1720 mo'y magdumala sa iglesia. Unang puntos pangutana ni Pastor Dario Luciniara, ibang General Conference legal entity ba ni o dili legal entity? Ato higala sa paminawon unsa po response reply ni Jerry Laig ni niya higala. Brad Jerry, tubag daw. Wala man partner. Ako lang i post ang time kay dili makabati si bro Jerry, Pastor D, paliwag lang ko balik kay di siya makabati. Ang pangutan na Brother Jerry, partner, ang SDA General Conference ba nga imong ipamatud-an nga mo'y magdumala sa iglesia, legal ba kini nga entity o dili legal entity? Ora ni Ron, kinawala na sad. Okay, so tungkol ni sa signal mga kaigalaan sa naturang comparative sharing, no? Online man gani, so expecta nga usahay magwawa ang signal, no? So ato lang higala paaboton unsay reply ni Jerry Laig, pangutana unang puntos pangutana ni Pastor Luciniara nga kini bang imong gibatud-an nga General Conference nga may mudumala sa iglesia, legal entity ba ni o dili legal, legal o illegal, no? So nara di higala ang tubag. So atong paaboton igsoon higala ang response ni Pastor ni Brad Jerry Laig. Paabot nang santa kay naman muli hook ang kuan. Okay, bro King, ando yan? Bro. Na mientras nagpaabot pa ta kang Brother Jerry Laig, no? Ana siya. Balik na. Balik ka kuno pa ta yada. Balik ko na balik ko na nga pangutana at akong gi-post ang time ha kay gibalik man ang pangutana si Pastor Day, go ahead. Ang pangutana, kini bang SDA General Conference nga imong gipamatud-an nga mo'y magdumala sa iglesia, legal ba kini nga entity o dili legal entity? Legal na partner kay mao man ay gisunod nato nga mga Seventh-day Adventist original guna. Okay. Ato nabati ang tubag ni Jerry Laig nga legal daw kuno kini. So, unsa may follow up ka pangutana kay matupan ni Jerry Laig, original mangod daw kuno kuni, ha? Original daw kuno. So ato igala
aminahon unsa po'y follow up sa tubag ni Jerry Laig nga legal daw kini. Ato ipadayon mga kaigalaan ang follow up nga pangutana. Legal okay. Na siya. Bisan pag napay sa kaminuto no. Kung ang imong gyonahon na nga legal nga giparistro, ang legal nga gipasambot din ha, legal diya sa Ginoo. Okay, sa panahon ni Ginesus, wa man mag-restro sila. Legal partner, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod ni mo legal entity. Kung mabasa na ako sa libro sa SD Encyclopedia, ang SD, General Conference, dili legal, kung saan may kasultihan eh. Now, ato nabati ang mga kaigalaan nga sa Ginoo daw kuno legal. Kay during sa New Testament, wala daw kuno kininiyang nga rehistro that time. No? Kung imong tanahon, wala ang kasulatan. Ato tadaan sa igala sa iyang giingon nga sa panahon ni Kristo. Kininiyang wala daw kuno yung mga rehistro-rehistro. Sa New Testament, mga kaigsunan, no? sa New Testament, doon ay giingon din rin sa Roma 13 nga magpasakop gyud sa gobyerno. Magpasakop sa gobyerno sa umala sa Roma 13:1 hangtod na sa tras o sa sulat usab ni Apostol Pedro nga magpasakop sa kagamhanan. Unya, sa panahon ni Kristo usab si Kristo gahisgot nga katong parat kang Caesar, ihatag kang Caesar o kang para sa Dios, ihatag sa Dios. Therefore, sa panahon ni Kristo dunay gobyerno. Masin ang gipasabot niya ang SEC, no? Yan ang gitawag nato Securities and Exchange Commission. Now, niya ang follow-up usab nga pangutana ni Pastor Luciniara Dario nga sumala sa SDE Encyclopedia ang General Conference dili legal. Therefore, illegal. So, dili legal. Ang tubag nimo legal. Bisag wala kay gibasihan ang imulang giingon para sa Ginoo legal. Sumala sa ebidensya, dili legal. Ang sa may reply ni Jerry Laig niini, paminanta. Legal gina partner, bisan o gisulting while dili legal dili sa kalibutan, pero legal na siya sa Ginoo kay the voice of God man siya. Nadawag niyo mga kaigalaan? Atong balikan ang unang punto sa pangutana ni Pastor Dario Luciniara. Atong balikan ang unang punto sa pangutana ni Pastor Dario Pastor Luciniara Dario nga. Kini bang tema nga imong ibang tud-an nga naay General Conference. Legal ni o dili legal? Tubag si Jerry Laig legal kay sa Ginoo, legal ako no sa Ginoo. Kay sa panahon da kuno sa New Testament wala da kuno i-registro diha. Sige, atong tugot na sulay pagoyon. Ang follow-up ng pangutana ni Pastor Luciniara, sumala sa libro, sumala sa referensya, sumala sa dokumento, ang General Conference dili man legal. Unsa may imong ikatubag nini? Ingon usab si Jerry Laig, legal lang yapon na partner, bahalag dili legal. Ha? Legal? Bisag dili, ha? Legal lang yapon, bahalag dili legal? Unsa man na? Ha? Dapat doon na kay isuporta. Dili na opinion. Kay all opinion are equal with the absence of evidence. Ang ebidensya, sumala sa SDE, encyclopedia, sumala sa libro, sa dokumento, nga ang GC, dili legal. Samantalang muingon ka, legal. Karon, kuhaan ka, tubag, unsay mo imong ikatubag nini nga dili man legal sumala sa dokumento. Abahala nagdili legal partner basta legal gina sa Ginoo. Kay voice lagi ko no sa Ginoo ang GC.
dili man na may puntos pangutana. Sumala sa dokumento ba? Sumala sa libro. Dili man legal ang GC. Dili legal ha? Yamato pa nimo legal. So niining puntuha, makita nato makigalaan ang kahuyang sa tubag ni Jerry Laeg. Tungod kay ang gikuptan ng ebidensya ni Pastor Darius Sunyara, sumala maso dokumento nga dili legal, samantalang mingon ka legal. Balikan ta ha ang atong i-backward gamay mga kaigalaan ha. Kini bang SDS nga conference nga imong ipamatud-an nga mao'y magdumala sa iglesia, legal ba kini nga entity o dili legal entity? Legal na partner kay mao man ay gisunod na to nga mga Seventh-day Adventist original guna. Legal okay. Na siya, bisan pag napay sa kaminuto no. Kung ang imong gyonahona nga legal nga giparistro, ang legal nga gipasambot din ha, legal diya sa Ginoo. Okay, sa panahon ni Ginoos, wa man mag-registro sila. Oh, take note mga kaigalaan, wala daw kuno iparehistro sa panahon ni Kristo. Tungod kay, kung wala kini iparehistro, sentido kumon nga kini di ang inyong iparehistro kay iparehistro maning GC as a corporation. Iparehistro man na. Ha? Pero dili iglesia, kung dili corporation. So, kay iparehistro man na, eh, nga nung muingon ka man sa panahon ni Kristo, wala may rehistro-rehistro sa tupa, kinidin yung gihimo karon nga pagparehistro as corporation. Dili din ni tukma sa panahon sa imong giingon nga sa panahon ni Kristo, walay rehistro-rehistro. Or, imuhon na lang palusot, tungod kay, ang inyuhang rehistro, dili man tukma sa unsa ang anga irehistro. Inyuhang corporation man. Ha? Kaya ka sa Roma 13 nga magpasakop sa kagamanan sa yuta. Ganti nga, sa panahon ni Kristo, wala pa'y kinaniang Secret and Exchange Commission. Pero sa diha, may abot ang sek. Nagparehistro ba? Inyo bang iparehistro ang iglesia? Ha? Kaya naman tayo, sek, unya ka na, sangay mana, part mana, branches mana, na kinahanglan tahoron kay ka na, naana sa gobyerno o sa kagamahanan sa yuta. Mabitaw nga, ang follow-up ng pangutana, okay, ato igalay pa dayon. Legal partner, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod na mo legal entity. Kung mabasa na ako sa libro sa SDA Encyclopedia ng ang SDA General Conference dili legal, kung saan may kasultihan eh? Legal gina partner, bisan og gisulting while dili legal dili sa kalibutan, pero legal na siya sa Ginoo kay the voice of God man siya. Una nga, dili sa kalibutan usahay God, makaingon ta nga dili legal, pero wa man magsugo ang Ginoo nga atong ipaligal diri sa atong nga gobyerno. Basaha ko na partner, unya human ni magbasa, ako ipasabot nimo. Dili man na maoy. Ang katungdanan sa gipangutana mo tubag man, dili ang pagpanugo ang abasahan doon na partner. So, matod pa niya, wala kung mag-ingon ang Ginoo nga ipaligal, resyuta. So, unsa di gusto ipasabot nila nga ang ilang-ilang Ginoo nga gusto nila nga imo nga himoong illegal ang ato ang pagparehistro. Ha? Kung si Jerry Laeg, mintubag siya nga, matod pa niya, ang Ginoo partner, wala man ingon nga ipaligal. Masa'y gusto niya di ay, mahimo tanggok doon no, sa gobyerno si Yuta. Or, palusot na lang ni, tungod kay klaro mang yun nga, ang iyahang, wasa mahibalo nga, doon na di ay, litag si Pastor Luciniera Dario, nga gi-reserva daan, sumala sa dokumento, mitubag ka nga legal, niya sumala sa dokumento, dili legal, di ha, alangani na. Gawa sulod na lang. Nga naman, dili legal, samantalang miingon ka legal. Ang imong tubag bahalag dili legal, partner,
Partner, basta legal gina sa Ginoo. Na ba di illegal sa Ginoo nga illegal? Ang uyunan sa Ginoo, katong legal. O niya, kaya maingon man ang Ginoo, ang gobyerno tinukod. O niya, kinahanglan magpasakop. So, og magpasakop ka, muna illegal. Kung hindi ka magpasakop, illegal. O niya, maingon ni ka nga, legal na para sa Ginoo. Di ba? So, para yan tamang kagalaan sa pangutana ni Pasto Darilo Senyara. Ala ba pangutana, partner? Masundi mo, legal nga, adili, legal sa yuta, pero legal sa langit. But mang sabton nga ang dinang conference wala marehistro sa panggoberno sa yuta. At may pasabot nga ang GC or ang General Conference wala ma-registro sa yuta. Di unsa may registro sa yuta. Dili man po iglesia kung dili corporation. Sumala sa dokumento nga itong makita ang mga kaigalaan nga, nga General Conference Corporation of Seventh-day Adventists. Wala church. Dili iglesia, dili church. So, dili mahimong legal sa dili mahimong legal sa langit ang imong gipasakupan kun kini kini ni ang dili rehistrado. Na kung rehistrado man ang kuno na lang na corporation ang rehistro, dili iglesia, mabitaw nang dili legal. Dili pwede nga ang iglesia ang mudumala ana ang negosyo o ang korporasyon. Dili pwede nga ang iglesia nga ahinti sa kaluwasan ang mudumala ana ang San Miguel Corporation. Dili na mao mga kaigalaan. Mabitan na nga itong gingon nga before na organize ang GC, naana ang iglesia, naana ang Seventh-day Adventist Church, tulo ka tuig, mingtungha, gikan sa pag-organize sa iglesia, mga tulog at tuig, organize usab ang GC. Now, sa 1860 nga wala pa ang GC, nagpasabot ba nga ang Seventh-day Adventist Church dili tinuod kay wala'y nagdumala? Na, may nagdumala ang mga elders, mga pastors. So, dili basihanan sa kamaturan ang GC nga muna'y magkapatinuod. Ang magkapatinuod sa iglesia, kung kiniba, nagsunod ba sa kamaturan sa Diyos? Ang mga pastor ba diha? Pastor ba sa iglesia? Mamona. So, nining punto ha, sige, ato higala ipadayon ang tubag. Naimong ipamatudan? Wala na na siya, partner, kay gikan man na siya sa Seventh Adventist na itong 1863 ang Seventh Adventist na uban sa konferensya, maoy naghahatag o nag-organize sa general conference, dili na siya pwede na ito ato pang illegal dire sa gobyerno kay minugna man na siya sa Seventh-day Adventist nga naligali atong 1863. Sunod pangutana. Okay, usa magyud tinuod pa sir, naligal o wala maligal? Kay matud nimo di na kay illegal niya. Imong last statement karon naligal 1860. Usa magyud tinuod, naligal nang imong General Conference o wala maligal? So muna mga kagilaan nga nining buntuha, klaro kayo nga yabo ang pagkamatuon sa affirmative sign. Wala kabarog ang tema nga gimatud-an sa affirmatibo tungod kay dili man di ay legal ang GC nga may mudumala sa iglesia. Sumala sa dokumento, dili legal. Unya mingos diri lay bahalag dili legal. Unya mo sugot ta imo nga mo ni magdumala sa iglesia nga dili man din legal. Mingon ka pa nga legal sa Ginoo. Una ang pamalandungan mga kaigalaan sa tanan nato nga mga kaigalaan kaigsunan sa
corporation nga Adventist. Kita nga mga triangels nga Seventh-day Adventist Church, wala tamubiya sa Seventh-day Adventist Church. Wala tamubiya sa iglesia. Atong ibiyaan ang General Conference kadili na maoy magkapatinoon sa iglesia. Ang magkapatinoon sa iglesia ang basihan na nato Biblia o ang Espiritu Stagna. Kung kinibang iglesia na kinabuhi bas kamatuoran sa Dios. Igalad ang salamat sa iyong pagbaminaw yung ubos ilagad, Baduarin Becerel. Sa ngalan na lang sa mo ang National President Pastor Eduardo Labadan. Sa ngalan sa mo ang Administrator sa Duha Karihunal, Pastor Jameson Mondido, Pastor Alan Bakunga. Dagang salamat sa iyong pagkaminaw, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Mayong buntag, mayong udog, mayong gabi. Tugan, be the glory.